Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. Kaya may disgrasya na hitabo mga higala sa Dakbayan sa Naga nga usa ka nagmotor unya matod pagi gukod ni taga LTO. Nya naratol siguro pagukod kay murag nagsirin taga LTO day. Oh, sumuto nga naratol siguro ni pagukod kay nagsirin taga LTO, mo'y nadisgrasahan ni noon. So ang iyang anak ni chat nato diri na nako personal mga kagilaan nga magpatabang. So muna nga pagtan-aw nako sa message, uy. Kuan man ni kanang kinahanglan man ni nga atong tukion kini mong isyu. So muna nga ato mga higalang gi-chatan o karon atong kuan okay. Ni una man sa chat nako diri sa ato mga higalang kuan no nga siya lagi in tawo ng anak no. Ni ining na disgrasya. Sumuto nga pagbasa nako, uy, anak ko ato na disgrasya sa Naga, nga gigukod sa taga LTO o namatay tawo na akong papa. Unta pinaagi sa inyong istasyon, imong istasyon diha matagaan o justisya ang akong papa, Attorney Rufil. So pagbasa nako lanurwag. Uy, ano ni ha? So atong gitagaag pagtagad mga higala. Destong linya karon si Genevieve Canyalita Binlot. Kauban sa iyang manghodsad nga si Jade no. Nani sa balay din gihaya ilang 69 anyos na nga amahan nga si Julian Canyalita Jr. sa barangay Mainit, Dakbayan sa Naga. Paita din no kung naman yung taon ng victim mga sukit tipo 69 years old. So senior citizen na ni siya di ay unya human magnaratol baka ni siya ato ning tagag pagtagad mahigala kay aron nga makuanta ni maklaro ta ni mahigala ni maong isyu kay pa man ni manggawas newspaper ni isyu no. So una ni nato mahigalang atong tagag pagtagad dinhi sa atong Sibianan kining maong panghitabo unya atong ang pamilya taon ni aman nagpatabang man nato so atong paningkamutan unsa itong matabang mga sukit tigpaminaw. Just tuloy niya si Genevieve mga kaigalaan Canyalita Binlot. Genevieve, mayong buntag nimo unya among pahasubo taon sa DYHP o sa mong kinatibuk-an diri sa DYHP sa panghitabo si mong papa. May buntag, attorney. Oo. So kumusta naman din ha Genevieve? Kanus aman na pwede man mahibaw kung kanus an hitabo ni kini mong disgrasya? So February 20, attorney. February 20. Mga unsang oras man to? Alas 2 sa hapon. Alas 2 sa hapon. Unsa may nahitabo day kini mong papa diin man ni siya gikan? Sa Naga. Sa lungsod sa Naga, attorney. Lungsod sa Naga. So kung lungsod sa Naga, padung ni siya pauli sa inyong balay? Oo, padung na ni siya pauli. Kining barangay Mainit, dili makikusuito in Naga, panalitan gikan ta sa Cebu City, umuan ko sa Naga, maabot na ko sa lungsod ani, or di pa ko kabot sa lungsod, mauna ang barangay Mainit, or unahan pa sa lungsod? Unahan pa sa lungsod, padung ni siya sa Naga Uling Road, attorney. Okay. So gikan sa Naga City, unsa may ang gibuhat dito sa Naga City? Magpalit og sudan, attorney. Palit sudan. Kay naaman akong manghod sa diri usa na habilin kay hatdan to niya sudan. Nga naisa ba hatdan niya sudan. So siya ra usa nag-drive sa motor? Oo, siya ra. Oo. Okay, unsa mahitabo pag uli niya gikan sa Naga City padung sa inyo sa barangay Mainit, unsa may nahitabo? Kana nga part attorney ba kanang pwede ko mo kuan nga ang ako lang nga igsool kay sila man joy nakaadto gyud pagkahitabo attorney. Sige. Sige. Hello? Jade. Hello, attorney. Hello Jade. Kinini ang
Among pasubo jud ha nga nahitabo ni sa inyong pamilya taon. Sulti ko no jud unsa man ning hitabo agyon? Unsa man ning hitabo sa imong papa? Attorney, si Julian the third sa ni attorney, dili ni si Jade, among ang kamagwangang anak attorney. Okay, Julian the third. Sige Julian, kini ni ang unsa sulti ko no Julian, unsa man hitabuan ni? Kaani man si attorney, ang among amahan padong na unta uli niagi sa alternative road kanang crossing sa may minteryo sa Naga. Paggawas ni na ang actually na ang LTO na nagigukudaan nga motor. Aha. Na uling paggawas sa among amahan nakita sa LTO kay ang plaka sa motor sa akong papa for registration pa man attorney. So ang ako ng amahan ang ilang intention mo ila na sang gigukod. Aha. So siguro ang akong amahan attorney na kuana nervyos na naratol na. So wala na siguro to naabot siya kuno na nga sibat na lang mo padagan lang ditso. So gigukod siya sa LTO hantod sa iyang pagkatumba. O to hinungdan nato. Unsa man nagsirin kining sakyanan sa LTO nga nagukod? Oy, ilang pick up attorney nga Estrada nakatatak jud LTO 7. Pick up Estrada. Okay. Naatay mga CCTV diha sa area. Pwede nito nang makuha, Julian. Pwede nito nang makuha. Request ana, no? Kana na ang anon sa hitabuan eh. Yes, attorney, naay company establishment diha at bangyud sa nahitabuan sa among amahan. Pero sa pagkakaroon attorney, murag dili pa mo di sila kahatag sa copy sa CCTV. Sige lang, palikwesa na to sa pulis. I hope nakadungog na sila karon, preserve ninyo ng CCTV footages din ha. So nitabo ini pick up sa LTO 7 mo ini gukod sa imong amahan kay kining maong motor full registration pa. Kinsa may nagpalit ini motor impapagyan or sa inyo ni na igsuon? Sa kuan kanang 1 month pa lang ni sa attorney kanang installment attorney ba? Installment. 1 month pa lang ni. Kinsa may nagkuan ni nagpalit imong papagyan or ikaw or imong igsuon? Iyang igsuon attorney. Igsuon si imong papa. Oo. Okay. So unsa man ning motora? Kuan attorney, Mio Gear. Mio Gear. Okay. Scooter. Scooter. So kini imong papa daan gyud imong motor pa sa una sad. Sa una pa gyud attorney kay panahon serbisyo man pud sa gobyerno, PC man na imong amahan sa una. Philippine Constabulary? Yes, attorney. Okay. So naka-serbisyo na niya sa gobyerno sad. Nya karon, retired na lagi siya kay 69. Pila iyang edad gyud ani, Julian? 69, sir. 69 years old. Okay. Ang inyong mama? Ay, patay na pud among inahan taon, sir. Patay na. Okay. So kinani ang paggawas niya din ha sa may kuan kay agi sa alternative road diha niya paggawas niya mo'y timing nga na ang pick up sa LTO pero ang maong pick up na ilain gigugod. Pagawas yung papa, ang yung papa na po may nagukuran tungod sa registration siguro na nakita nga for registration pang motor. Pagkita nila sa akong amahan nga ang motor nga wala pa plate number for registration pa lang, mao na to ilang gigukod akong amahan hantod nga gidutdutan nila ang motor sa akong amahan hantod pagkatumba sa akong amahan. Mura na sila gwa attorney, silo na sila, naabot na sila diri sa Pikas Barangay. Wa nila tabanga pagkatumba? Gidutdutan na nila mayo attorney. Why siguro attorney, ang mga amahan, dako kay chance nga naigo gyud sa ilang pick up. So, attorney nga nagwangwang ang ilang sakyanan ko no? Nagwangwang ilang sakyanan? Julian, nagwangwang ilang sakyanan sa LTO? Okay. Hello, attorney. Oo. Nagsiren nila sa kinan, nagwangwang? Wala, attorney, wala. Wala, pero gukod sa imong papa, ang wala, attorney, wala. Gigukod. Yes, attorney, ila yung gigukod, giditditan nagmayo, nakatong lugar nga gidisgrasyahan sa mong aman, attorney, curve to siya nga portion. Kurbada. Okay. So, ang inyong duda gani, nga posible na tungkol kay gidut-duta na tumba o posible na igo gyud ni sila pick up. Kana sa attorney kay base gyud sa mga nakakita attorney
mao gikuan nila nga ang among amahan gidutdutan yung mayo kay siguro ay ilang intensyon nga pahunungon yung among amahan. Pero sa ilang pagdut yung mayo, mao tindensya to ni ngano na tumba nga among amahan. Okay. Pagkatumba na Wa pa lang tang lagukura, tuta among amahan. Oh. Oh. Naka-helmet yung papa atong panahon na or wala? Nag-helmet attorney, nag-helmet. Nag-helmet. Okay. Pero sa untaman nga natumba siya, pagkatumba, unsa man gibiyaan ra pud siya sa taga LTO sinang tumba siya? Yes, attorney. Pagkita nila nga ang among amahan ni simplang na ni tumba na, ni diretso na lang sila, ni padayon na lang sila, hanto naabot rin sa laing barangay, ni yuton sila, una nihunong na lang sila kay igo na lang po sila ni tanaw sa among ama nga disgrasya na tumba na. Wa nila tabanga nga pick up ka to nga ilang gikarga na da sa ospital. Wala gyud nila pick up pa. Wala gyud nila tabangi. Tan-aw lang sila. Kay ako attorney kay sa diha pang ambulansya akong gyud on the spot kay akong ama naka-rescue din ko. Okay. Wa mo report ang LTO sa pulis nga naay na disgrasya? Wala attorney, wala. Kinsa na may nagtawag og ambulansya? Siguro mga tao na siguro attorney. Okay. So ang ambulansya na mo ay nagtabang sa imong papa. Nag-abot pa mi sa ambulansya attorney, may nitabang sa mong amahan. Oho. So kini ni ang okay. Nyadto panahon na nag-abot pa mo sa area sa kuan. Yung papa to panahon na buhi pa. Buhi pa to ni, buhi pa kayo. Buhi pa? Nakaistorya pa mo siyang papa? Among ama na attorney, buhi pa, kartingog pa siya mismo attorney. Siya giniingo nga gidit-ditan gid siya sa LTO. Oo. Oho. Okay. Okay. So, moto nakasulti pa papa nimo. Moto gidala siya sa ambulansya, diin man sa ospital gidala. Di naman sa hospital gidala, Julian. Hello, attorney. Yes, Julian. Di man sa dayon gidala nga hospital. Sa Talisay District Hospital, attorney. Talisay District Hospital. Nya unsa man kanus aman siya gi-declare nga namatay taon? Kini inyong amahan. Alas 5:40. Alas 5:40 na sa hapon, anang adlaw. Sa hapon. Anang adlaw attorney. Oho. Unya taga LTO ni anhapod ni Yuton sila sa unahan, unya ni anhapod sila. Pag nag-abot mo sa LTO? Igora sila ni tanaw attorney sa among amahan nga mao na dito na natumba na taon. Gitabang na. Pila sa katao sa LTO? Naagyoy usa ka personnel sa LTO kay akong amahan na sling bag. Iyang gisagitan, nisagit siya kanang sling bag ha, adto gyud na sa pulis i-turn over. So, nitingog ko atong ko, ngano adto man sa pulis sir, nga naaman ko, anak man ko. Para kung gusto mo nga, makakuan sir, arita on the spot, tanawon na tong bag, dili kay dalhon pa ang bag sa kong aman ngadto sa police station. Kay, ni-insiste ang tag-LTO officer nga, kanang sling bag, ayaw na ilabte, adto na sa police station. To nireact ko sir ko, ano ato man sa pulis? Nga di aman ko sir, anak man ko sir. Pero kung gusto mo sir, atong pila man ka, pila ka personnel sa LTO ang dito? Sakay sa pick-up, pila ka mo? Kaya iyang gusto sir, iya may ihatag sa pulihan, padalong dito sa police station. Pila man ka, pila ka kinini ang personnel sa LTO ang sakay sa pick-up? Nakinomdom ka, Julian? Pila ka buk sila? More or less sir, upat sir. Upat. Okay, naka-uniform sila LTO? No? Wala kang signal nila. Ang armas sir. Okay. Uniform sir na
Napa sila. So ang mga tao dito nakakita nga ang imong papa gihukod ini ilang pick up sa LTO ug mahinungdan nga nadisgrasya. Yes sir, yes sir. Mao gyud ay nakita sa kadaghanan sir sa mga katawhan nga nakakita sa aksidente sir. Oho. Okay, sige. So, amo ning paimbestigaran sa nato ni usa may inyong plano, inyong papa gi pautopsi ninyo na o wala na lang? Wala na mo gi autopsy sir, wala na pero among pamilya sir mupos gyud nga among yung file kaso ang LTO. Ang pulis dito nakaabot mo pag imbestigar sa pulis dito sa area sa crime scene? Yes sir, diya sir. Oho. Unsa man kini imong papa ang motor do na bay igo aron mahibaw-an nato kung nadisgrasya siya tungod sa gigukod o na kon pa gyud siya na dumbulan pa gyud siya sa pick up? Wala pa na confirm sir. Naabot yung ang motor sa pick up. Oho. So asa man ang motor karon sa papa to sa pulis? Nasa sir. Okay. Sige. So okay. Anak na siguro amo kang balikan karon Julian sa dugang ko na to i-check okay na ba? Sige. Kay aron nga kuan na to ni. So unsa may plano niyo karon sa inyong kuan? Pasa ka mo kaso nya kini inyong papa karon unsa may plano ninyo karon sama ninyo ni lubong in town? Sa among plano sa among pamilya sir, mupos gyud mupile gyud mig kaso batok sa LTO 7 na lubong sa among amahan sir karong Domingo po alas 2 ang misa. Oh, okay. Pila mo kabuk igsuon Julian? 5 sir. 5. Ang kamagwangan sir. Oo. Kini niyo papa sa dihang padung na ang disgrasya wala man sa magmirida po ninyo manugon o mga istorya nana nga kabantay mo murag makunik niyo karon nga last na dito niya nga panahon? Wala man sa gyud sir, wa pakita mo ka nga ingon ana nga sign sir. So kini nga mao paghitabo na blatter na ni sa Naga Police Station. No? Yes sir, na blatter na namo gapon sir. Oo, nya ang taga Naga Police Station nakahimo pog sketch sa anong hitabo Oh, yes sir. Siguro sir kay ilaha siguro ng trabaho sir, isip mo imbestigar. Oo. Okay, sige kay ato lang ning tagag pagtagad. Mobalikan lang kanamo unya tawo Julian, atong tawagon usa ang LTO og ingon sab ang taga Naga, Chief of Police sa Naga, Indiken. Para ato ning kuan. Sige sir. Sige Julian, no. Namo diha karon unsa man na ang kanana ang inyong gayaan sa balay na ninyo? Sir, balay na mo sir. Oo. Okay, sige. Amo mga pasubo ha nya mo batayan lang yung cellphone kay basi mo balik lang tawag. Sige sir, salamat sir. Sige, okay. Standby mga kaigalan. Standby sa Daikin atong tawagon ang Naga Police Station karon og ingon sa unahon ta siguro ang kwansa Naga Police Station og ang atong LTO mga sukitig paminaw nin hitabo kay kuan man paitay ning stasyon na mga kaigalan. So posible to day nga kanana ang naratol mo tayo papa 69 years old na god no. Unya naagi gukdan mahigala sa pick up mga higala sa LTO matud pa. So ato ning tagag pagtagad mga sukitig paminaw. Unya kuan na no ato sang i-check daan ang kuan kinini ang Naga Police Station ani kung padalitag na igo na sa LTO butang talang na igo niya gibiyaan nila lan. Uy kadako ang problema ning kalakiha daykin. Kung man na palitan gukod. Di man na inya kriminal, labi na inya tiguang na mahigala nga kwan. Kung palitan ng registration na na problema diha. Gawas ka ng mga tulisan siguro yun. Riding in tandem ba ka na may gukurog taman sa ginawa. Pero nani, panalitan o kwan, niya simba ko na disgasya na sa diyang ginukdanay. Tabangon siguro sa doy. Dili ko siguro, tabangon yun. Isip good Samaritan ba? Kuhan ko ka. Kana kung tinuod ng ilang aligasyon ha. Ako na yung mga higala nga issue kung tinuod manggaling ni mga sukit di paminaw. Dili ni basta-basta mga kagalaan nga kuan. Sila tatoy nanawag sa kuan day. LTO yun, may nadisgrasya diri. So ilang tabang ba? O tinuod na ha, pag ginukdanay panalitan, niya sa nadugay yung gukod na disgrasya na hinunanan. Hunungan gini mo na dekin, oy. Hunungan ni mo na. Nila kini padayon mo sila. Pero ilang abandon hinoon. Kana ko tinuod ha, dako ning tagantanig pagtagad mga kaigalaan. Kining maong kuan ha. Okay, so ato saan mga higalang i-check ang
atong Naga Police Station ani. Aron nga ato sila makuhaan og pamahayag ani. Unya ato sang kontakon ang Land Transportation Office. Niining hitabua may gala ni chat man ko ning Pamilya Town. So tan-aw na ko chat na sa ning pagka hitabua ka kuya ba ning kalakiha. Naluoy kita mga kilan kay mo na tuloy ang akong papa in town na matay tungod aning sitwasyon na. Uy, kuya wag ni kalakiha sige ning operate ni taga LTO daday sa may Naga Road na mga higala padong dito sa south. Nana diha no, nya mang kuan na sila. Ato mga motorista na makita mong mga taga LTO din ha. Na mag-ubanlan nga kuan kanang labi nagdagdagan na kandaan ba. Nya kalitan na kanay mo gawas nga kuan. Mura kag mga kuyawan. Posible na yung mga posibilidad. So ato ning tan-awon mga kaigalaan no, o unsa ning sitwasyon na yon atong gi-contact ron ang Naga Police aron nga ato makuhaan sa pamahayag kumusta ang ilang investigasyon niining maong paghitabo o niya ato sang i-check mga higala ang si Mr. Kwan kaindik dito sa LTO mga higala atong kuha outside kay ila maning mga tao gyud kisama ning mga tawhana nag-operate ana mga orasa adlawng Lunes mga alas 2 mahigala sa kapunon may buwan man na naman na lagbok na day kinsa nagamit nila sa kenan kinsa na naka-detail ana mga orasa ang amag ilang itago-tago na dalan so gipangita pa ang Deputy Chief sa Naga Police Station kay ilang hipi nag-conference kuno karon mga panahon na mga kagalan kinsa may investigator ani mayo og ma-check na to sad mga higala okay ato ning kuanon klarohon tani nya nay mga tao dito nga nakasaksi makakuan sa sila okay so gamay lang kay mga sukintig paminaw para mga mahibaw-an tani ron imbestigaron tani mga kaigsunan unsa gay kinatibuk-an ani tawo nga paghitabo 69 years old naman taon na ilang papa unya simple kini mga anak na emotional sa down sila ining maong paghitabo pagihaya taon ron dito mga higala sa Naga kining ilang amahan nga na disgrasya sa motorsiklo bag-o pa ning motor day o sa iyang igsuon sa dinhi no unya nag-drive sa ining motorsiklo gikan sa Naga City nya padung na sa uli mahigalas mainit kini day mainit kung gikan ta diri sa Cebu City padung tag Naga unahan is Naga City gilan no unahan ni padung naman sa Uling Road okay so mo na okay padung liko sa Uling Road kay kining kuan okay atong nga balikan may gala standby lang sa aha kay ato ning i-check ron kay importante kay ning mao nga balita unya ato mga higalang kuhaag pamahayag si Mr. Ka-Index sa labot ani no kay iya mong gini mga tao o panalitan ato lang yung investigaran og tarong ni kay lisod man sad kayo may gala sa may mga lessons nga makuha labi na sa part sa LTO sad tingali inig ginukdanay og ang gigukod may galag plaka lang siguro nalan pwede man ang kuanon sad pero nay nana nga madisgasa sa ginukdanay tabangon sa Ginoo di na pwede nga imo lang ng pasagdan ng giabandonar na sad nimo diha kasamang alan porbida kay gobyerno man no gobyerno man ang nagagukod mga sukid tig paminaw ato ning tagag pagtagad no so standby lang usa ato ning gi paningkamutan ron nga makakuha ta sa mga habig niining mga ahensya unang-una ang kapulisan sila man mga higala maoy nag-investigate unya dayon ato sad mga higalang i-check ang LTO labot ini mga sukid tig paminaw aron nga atong mahibaw-an o goon sa may ilang side sad ani so depende lang day kasi unang ma-contact na to ang LTO ba ka or kining atong kapulisan sa Naga so ato lang kanon kinsay ma-contact na to una mo ito nga hinabion ro mga orasa mga sukid tig paminaw kay aron nga mahibaw-an tani nya mi-investigar siguro ibutan ta lang si Regional Director Ka-Indik nining sitwasyon na posible nag himo na ba ka siya og motu proprio investigation sa mga tao no okay so ato lang fair lang nga investigation kay kini mahigala alkansi na manidaan civilian guni tawo ning biktima so ato lang fair lang investigasyon og naon sang hitabuan ni mga sukin tig paminaw atong balik-balikan mga kagalaan kining maong sitwasyon karon okay so gitawag na nato mga higala depende kasi unang ma-contact nato kini ba si
kaindik or kining atong chief of police sa Naga Police Station, kay importante kayo nga to makuha sa dang habig sa kapulisan labot ani kay aron nga mahibaw-an nato mga higala unsa ba gyud ang real score, no? Ang hipis Naga Police Station na dastong linya mga kaigsunan atong tagaag pagtagad karon mga orasa kay at least na nigawas siya sa atong sa ilang conference room o mapasalamaton tang hatagan taga panahon mga higala sa atong hipis kapulisan diri sa Dakbayan sa Naga, si Police Lieutenant Colonel Junel, no? Kadlawon atong mahinabi rong buntaga mga kaigsunan, no? Labot ining maong panghitabo. Lahat ng tanong, straight to the point. Lieutenant Colonel Junel Kadlawon, may buntag sir, live taron sa DYHP RMN Cebu. Good morning. Sir, good morning sir. O mayong buntag sa atong Sukiltig Paminaw sir. No, sir, kining mangutana on tami sir kay namang ginahitabo lagi di ay sa Naga Town o niya. I understand inyo na ning naimbestigaran, nagpatabang masad nato gud ang pamilya. Kadto bitong matod pa sa aligasyon sir gigukod kuno in town sa pick up sa LTO. Unya pagkahuman na naratol ba kaniyang papa na disgrasya unya namatay ra ba in town sir? Kumusta man ang inyong investigasyon ani? Sir, dito to kagahapon sa akong opisina kay ang pamilya po na ang anak po o sa naman po ko'y contact. So, nakaadto na gito sila nya mo tong ako na tong gipakuan sa tong investigador o nangita na tagdugan pang mga ebidensya sir para nga asa na to ipasaka sir ba nga asa mahaom sir kay so far sir sa atong nakita mo lagi na ang nagkandak og traffic law enforcement ang atong other agency nya kani siya sir nidagan ko no nidagan nya usa ni siya kanang nanagan sir ba na disgrasya. So mo na atong gitanaw sir og kanyang pagka-disgrasya naigo ba sa paggukod sa LTO or unsa pay kanang hinungdan sa iyang kuan sir. Sa iyang kamatayon sir. Pwede ba ta makakuha og kuan sir at least sa habig sa kapulisan maka-requesta og CCTV footages diya sa area na may mga establishments nga dunay mga CCTV? Yes sir, ang area magud sir kanang padung sa Minterio sir ba kanang patutong padung sa katong na kuanan nga bukid sir. So diyan dapita sir na minus gid ang establishment kay padung man ngadto sa kuan sa Bukirang Bahin ba. Oo. Karon sir padayon mi mo na usas among pangita gyud nga makahatag na mo og dugang kaligon sa kaso sir ba. So ang atong kagahapon pa to si kuan natong mga investigador og natay makuha nga mga private individual sir nga naaba sila CCTV silang kaugalingong panimalay. Kinsa na may nagpablatel ani sir? Kinsa na may ni-report sa pulis nga nahitabo ning sitwasyon na? Actually sir, sa dihang na kuan na siya, na dihang nahitabo na natuan ginadayon sa ambulansya ug atong kapulisan. So nakandakan og initial investigation sa initial sir, nakita magud sa atong kapulisan nga wala man siya kuan, wala siya kanang lain kabangga ba. Oo. So ang yang hitabo is na kuan siya ngadto sa kilid ra sa karsada. So mo to nga ni kuan nang may mga information nga gigukod. So mo na ang gitan-aw na to sir nga sa paggukod ba basin og wa ta ka kuan og may makahatag witnesses na to basig na igo or unsa iyang hinungdan sa nganong nadisgrasya siya. Oo. Nangita og dugang ebidensya sir kay para makapaligon sa atong kaso. Bitaw. Tapos naman niya to sa konser sa pamilya na sa mga ilanta niya. So, naamoy makuha po nga informasyon na makahatag na to sa witnesses, kamisad, para nga mapaligon ang kaso niya. Among gi-assure niya, sir, nga tabangan na to, kaya inyo man ang katungod nga mopile kaso. So, kaming kapulisan, sir, andam, sir. Unsa to nga mga LTO personnel sir kay mamay ang allegations do naman kuno mga nakakita nga gigukod sa pick up sa LTO taga region to or taga Naga City lang nga LTO? Wala man tay LTO sa Naga sir, region to siya sir. Region. So, usa po na sa akong alayon sa regional kwan sir nga mga ko sa ilang report pod makuan po ko sa ilang bahig. Unsa man to special operations to ilang gihimo sir? Kwan sir, sila manggod matag adlaw na sila mga ipahigayon nga mga law enforcement nga operation. Bahin sa sila may lead agency sir. Bahin na ning traffic enforcement kaming kapulisan ko naman kanang ila ra maming deputize. Oo. So initially na ako no gigukod ang LTO or unsang istoryaha nga dili ra ni usa ang nidagan
murabag nakakita siguro sa traffic operation nga kaning uban abot nga ano po ning uban po mga kita og operation mahadlok man dagan ng U-turn no nanagan so kani siguro atong igsuon nga ni taliwan nakakita nga nagkuan yung sapos ni dagan niya wa man niya makontrol naigo siya nga to sa kilid-kilid mo na nga nakuan hinon na aksidente hinon siya. Oo. Pero tinuod ba nga sa blatter na tos pulis wa masuwat nga ang allegation nga gigukod sa taga LTO nga pick up? Sir, initially man gud sir, dili to siya makuan sir nga ang pagkamatay din niya sir ba nga namatay ni kay gigukod sa LTO. Oo. In fairness po sir ba sa both parties sir ba. Pero dili man pasabot sir nga naundang nga atong investigasyon diha. Gitanaw lang sa atong traffic investigator sir initially nga naa ba siya ay gikabangga. Gikabangga sir ba? Oo. Kana kanang moy hinungdan sa iyang kamatayon kay ba listen man sad sir nga og mayon tanang LTO diha nya na disgrasya siya nya uy namatay nya tungod sa LTO. Pero sir atong pangitag pamaagi nga makakuha tag witnesses kay wa man tay nakuha nga witness sir. Oo. Nga mo fit sa allegation sa mo na nga nakigalayon mi sa pamilya niya na mi direct contact yung gani kanang kanunay mi nag-text nga tinabangay ta kanang yung gingon nga kuno sir ba kuno nga through po sa social media daghan na kay ko ato nang unang kuanay nga kanang makakuan gid siya maka-file gid siya siyang affidavit kay di man pwede sir nga tagaan lang tag impormasyon niya wala tay ka support Yeah. Sir, so, pero ang atong sa inyong habig sa kapulisan at least maka-request ta kay nagsulti man to nako tong anak nga naa ko ng establishment din ha nga naa CCTV. Posible nga ang pulis may makakuha niya na. Yes sir, mo na atong kuan sir, mo na atong gipalapdan. Sa atong kuan sir nga siguro sa pagdisgrasya ang gitanaw lang sa atong kapulisan sir unsay cause ang disgrasya. So katong bahina wala maingon nga gidamagan siya or unsa. So ang amo lang sir nga makakita mig leading information o makasupport sa atong claim. Sabay labi na o makakuha tag CCTV will it good sir nga mo-update ni sir from time to time. Oo. Sir, kisa naman nagpa-blatter yan ninyo sir? Ang kuan sir, ang anak sir kay actually pagkagabi na nagtiksan na mi kaila man po miya na sir. Oo. Kay usama po na siya nakatabang sa tong istasyon. Oo. So mo tuingo ko nga ari ako ini kabuntag. Pag ana niya pagkabuntag sir, magkuha na tami mo kuha na siya sa ayang RRIF nga incident report form. Kalit na po siyang nilakaw kay niadto sa hospital kay giuna pa nilang pateng lawas sir ba. Oo. So mo to pagkaghapon sa mga 5:00 gibalik sila so mo na to ang among kuan. So ang anak na nagpa-blatter, but kinsa may unang nakapahibaw sa pulis para nga makaresponde dito atol si tabo na tong Pizza 20? Ang kuan sir, ang amo magong sit up diri sa among kuan sir, Tactical Operation Center. Once nga ma-deploy na ang among ambulansya sir, ngayon nga na traffic accident, go po na atong traffic investigator. Okay. Pero ang LTO sir, kumusta man? Wa pa sila mo coordinate ninyo? Wa pa sila mo pahibaw ani maong pahitabo ninyo? Ako tong pakigistoryahan sir ang kato ilang operation officer nga mga ikog additional kakuanan nila nga na ang report po sa ilang mga tao. So mo to nga mo-update to sir unsa po report sa ilang tao kabahin na to ilang operation. So kuan man ta sir, independent man ta, wala man tay kuan. So ang ato is ang story arita mo side sa biktima. Kay regardless og unsa story sa both parties, ang agrabyado man ang atong panan. Atong panan. So bahala unsay allegation pud sa LTO, ila na pud to. Pero ato sir nga makakuha lang tag ebidensya o dugan pa nga dugan nga collaboration sa atong claim para makapile tag kaso. Ang atol ni sir makakuha tag CCTV mas maayo no kay ang pulis makakuha man gyud kay maka-request man ta. Yes sir, mo na ato paningkamutan sir. Unya ang mga tao dito sir pro ang allegation magod sa tagtungod nga gigukod digi ko no speak up sa LTO gidutdutan gyud mo to nga natumba o naigo nga ni kuno na silang pick up. Pero aside sa tagtungod nabay mga laing naka-witness dito nga nakasulti nga mao ning nahitabo? Mo na atong usas problema sir nga kanang kuno ra ba kuno. Siya mo sulti nga ay kuno sir ana so mo na nga mong gikuan kinsa gi source sa story sir ba. Bisan gani ang pamilya mingon sila na mao nadunggan. Okay. So, muna among sabot sir nga
sige lang, ayaw lang sa kayo ikuan. Kay basin niya sir nga kani atong witness ba nahadlok pa ba? Kay na may uban sir nga kanang musulti pero di po mo mohatag sa iyang sworn statement. So nga sige lang kay kung unsa inihinayan lang nato. Ma-influence na to or makakuan siya atong simpatiya nga mataganog og tinuod man matagan na to kustisya ang kamatayon. Oo, og panalitan tinuod ba ganin sir ba murag lain sa paminawon nga gibiyaan lang po ni sa nakakita o ibutan ta lang nga gigukod panalitan so nakakita sila na tumba na diha nagibiyaan na sa murag lain paminawon gyud kung tinuod man galing pag tinuod sir so muna sir nga atong gipalapdan sir. Sir, kanang hibaw may maayo magkag information gathering yun kaya abot mga ka dito sa Negros Gukod itong suspect ito nakapatay sa nakapatay itong maestrong Bayo Town ato lang yung tabangan sir kung unsay mataban ito sa pamilya nga ma-check na ito ni mga CCTV para unsay kamatuuran lang anak lang tamo kuhan yun kung unsay kamatuuran mo let ipagawas. Yes sir, muna nga akong pasalig po sa pamilya sir nga ayaw kabalaka atong yung kuhan atong ikuan kung sa may tinuod nga makakuha tag mga witnesses so kanila nga akong kuan kaning witnesses nga maistorya na to personally. So mo to yung si kuan sir mo na nga nag-backtracking sir si kuan nagsulti so nanapoy ikaw mismo nakadungo di siya nakadungo dili anang mangita ta sa source good. Mo to sir nga gibalik-balik gid sa atong kapulisan ngadto kay basin day somehow na nakaagi lang nakakita kay karsada ba yan na sir basin og katuyang nadunggan ni urong lang sir ba kay kalit pod ilang kasugat ana motoy atong kuan sir basin sir makadugang ang social media nga katong nakakita ato or naabay na dashboard sir nga makahatag og CCTV footage dashboard sir ba so mo na among praying sir. Kay ba na kasir kinsa ni mga personnel sa LTO at that time nag-duty at that time nagsakay itong pick up at that time. Yes, sir. Anana kay mga ngana ni? Nakuha to sa traffic investigator, sir. Sila leader. Okay. Now, kining ilang pick up sa LTO na may dashcam, sir? One yung i-check? Atong kuanon, sir. Atong kuanon o kanang kuan ba to ilang dashcam? Para fair lang. Fair lang. To be fair lang sa tanan. Yes, sir. Yes, sir. Amo na to siguro i-request po sa LTO, sir. Okay, kuan man mugukod ko ni ilang kuan, ilang LTO pick up. So doon lagi ni kamera. Copy, sir. Sir. Thank you for leading man nga kuan sir. Mission. Kay upaltan og kuan lang mas mayo katabang man sa LTO palatan kita sa kamera klaro gyud na kanang orasa klaro gyud kayo nga awa man di man di ay. So klaro. But basig maklaro po dito nga nagukod gyud ni unon sa baka maklaro po na. Mahibawan po na to sir kung gidelete ba wa. Sige sir. Salamat kay sir sa paghatag panahon nato dito sa DYHP. Atong kuan og pamahayag sa Mahigala ang Regional Director sa Land Transportation Office 7 si Regional Director Victor Kaindik. Destong linya mga suking tigpaminaw. Lahat ng tanong straight to the point. Director Kaindik, may buntag sir. Live daron sa DYHP RMN Cebu. May buntag. Yes, sir. Buntag ka natong tanan. Sir, kumusta unsa may nadawat nimong report labot atong kuan diri sa may Naga? Pwede ba mahibaw sa imong side sa dani o nakapangutana kasi mga tao labot atong mga pasangil nga gigukod kuno sa inyong pick up unya namatay ba taon kining nagmotor sir? Una dili na siya ingon nga aning ugnay namatay no. Di gina maayong balita no. Pero kanang maingon nga gigukod sa ato ang operations kanang mga ginukdanay o kanang mga gitawag nga pursuit operations apil na sa trabaho sa LTO. Now as to whether kanang alleged diha sa istorya actually kanagong istorya ha na kita ra ko na sa isa ka post no in fact lain man kog batasan attorney di man ko mo ngutana sa akong mga tao ako mang subayon daan ang una na akong gipabuhat gipatan-aw na akong mga pick up namo udon na bay bangga limpyo man among mga pick up so ang sunod na akong gipangutana sa among operations nakaligis ba mong tao nakabangga ba mong motor nga ingon siya nga na-report nga na self-accident sa Naga so gipakuha na mong police report. So, sa pagkakaroon mo na ang amo ang gigunitan nga mga ebidensya, ang police report tingon self-accident. Ang amo sang gibalidate, wa may bangga mo mga sakyanan.
So at least ikaw sir, ni-conduct na kag investigation kaugalingon di ay, dahil sa mga tao ani. Di man, tungod ato nga post, na nakakita ko, so sawa pa na ko pangutan atong operation, ako sang gisusi, usara may ilhan na attorney. Dunay bangga ang sakyanan sa imong mga sa imong ahensya, dapat magduda na ka, kay dapat una kung naibangga, dapat ni-report sila nga nung nabangga. Bitaw. May bangga. Okay. Okay. So why bangga? Ikaduha kung ang pasangil panalitan sir nga gidutdutan ana unya mahinungdan nga nadisgasad na self-accident siya na lang but triggered by sa pulsot nga gihimo sa pick-up sa LTO. Posible nga mahitabo na. Subay sa balaod, una sa tanan og pananglitan man lang gani nga sinyasan ka nga magpadaplin unsa may angay yung buhaton sa tao. Padaplin o mudagan? Natural, mo padaplin. Na muna siya unang pangutanan ako, ikaduha, og wa kay sala, wa kay violation, muhunong ka o mudagan ka. Ang problema ni sir kana bitawng naipanahon sa akto ba nga basig na ratol ni. Og inana ang reaction sa katao sir. Akong pangutana ingon ani. Di lang sa nato hisgutan ng LTO, ikaw nag-auto ka, kusog ang daga nimo, nakasasaktong lugar. Karon ang motor nga nagpahaguros, pagkita niya nga kusog sa imong daga niya, padung na mo mubangga, nikalit siya brake, sa iyang pagkalit og brake, na-slide siya, naparok yang o sa gutter, ikaw sa daan, siya sa daan. Okay, nandito na sir. Ang inyong LTO pick-up doon naman ni dash camera sir, no? O wa? Basta kay naami amo ang mga nagipangkuan nga among giimbestigahan. Oo. Nga sa among nakita, sa ako lang nakita so far. Oo. Mura og wala man layo man sa istorya ang ingon nga ang LTO ang nakaingon sa pagkamatay or pagkadisgrasya sa basyang kinsa nga tao. Okay. So pero sir, naay dash camera ning inyong pick-up o wa? Kanang amo ang mga sakyanan, doon na mga kahimanan para pagprotekta sa LTO nga personnel. Okay. But doon na dash camera o wala? At this point in time, wa pa ko kakita og doon na by video ang among mga sakyanan, nangayo pa ko report. Yes sir, but ang inyong mga sakyanan doon na i-install kay pangpursot laban eh. Doon na mga dash camera. Bodycam, naami bodycam. Anay bodycam, okay. Mas mayo sir karon nga ma-resolve na to ni. Ang bodycam attorney, wala man na siya good, di man na pasabot nga nag-on ang bodycam kung naa sa sakyanan. Ang bodycam mag-on at the time of operation. Okay, kadto at the time of operation sir, pero kinin yung pick up sa LTO doon na gini dashcam, no? Nani dashcam o wa? Ani ang ako ang nakita nga nindot nga ipangutana. Oo. Aron nga makuha na to sir ba? Maklaro na lang to ni tanan. Ato sa ning agion sa saktong proseso kay. Sige sir. I will not incriminate myself or my agency kay lisod ni istorya. Yes sir. Angil ni siya. Wa pa man ni kakita gud unsay tinuod nga ebidensya sa namasangil. Istoryan ang pasangil sa naa ba sila priba? Kay kung na sila priba, among imbestigahan. Okay, Sa among pagsusi, ang giingon sa police report, self-accident. Hello? Yes sir. Go ahead sir. Ang giingon sa police report, self-accident. So karon, naakas akong bahin. Ang gisulti sa police report, self-accident. Naipasangil nga niingon na disgrasya tungod kay gigukod. Sa LTO? Okay, sige sir. Ano mga amo hikta na mong kaugalingon nga sila may namasangil. Pero sa imong kaugalingon sir nga pagkandak. Burden para i-prove. Ano mo gudi sir? Sa kanang trabaho sa LTO. Sir, sakta sa burden sir. Kaya nga to sir, korte naman na sir. Ang atos pagkakaroon sir ba? Ato na sa nitarungon sir ba? Kanang inyong pick up, doon na dash camera o wa? Doon na lagi may mga kahimanan para protektahan among kaugalingon o among mga Okay, may mention man kag body cam sir. Lain man ang body cam sir, lain po ng dash cam sir. Ang akong pangutana una, kanang inyong pick up na dash cam or wala? The presence or the absence thereof does not mean anything ani nga diskusyon. Ayo man sir, karon nga maklaro na to sir ba kung unsa tong hitabuan sir ba kay gukod panalitan to, matan-aw to sa dash cam na to. Ano maklaro na to kung unsa bagit tong hitabuan? Attorney, abogado. Yes sir, ato lang di na mo pwede ipahibaw sa tanan tao unsa mo magigunitan. Kay kami may inyong gipasanginlan. Dili wa ko masangil sir. Ato lang mauni ang allegation so ako lang gikuha inyo side.
ang LTO may gipasanginlan, ang namasangil mo ipapagawsa sa ilang gipanggunitan. Yeah, of course. Okay, sila man maoy dunay burden of proof. Akong giingnan ng pulis. Pero sa imong side, sir ba? Kung ato lang yung tarungon o imbestigal, sir ba? Kana ato mga tao. Gigunitan, duha ka buok akong gigunitan nga fact. Walay bangga ang mga sakyanan sa LTO. O ang police report ningon self-accident. Ang pirmirong police report, sir. Og na masangil gawas nga fact. Then they have to show us and prove to us first. Kaya ngano ako umang pabugatan ang trabaho sa among ahensya nga kada adlaw may inana nga pasangil na inana nga nguan nga ang LTO muni muna. So para I will not nitpick on one issue. Sir, ani mo ko sir kanana ang nalipay ko sir no sa imong tubaga. Imong gi-check wala may pislong nga atong mga sakyanan so walay bangga. Ang pasangil ikaduha sir nga gidutdutan mo to na aksidente. Kung natay dash camera sir makatabang na sir. Og natay dash camera. Sumuna ko pangutana, doon na tay dash camera sa atong pick up, no? Katabang ug manggani mo abot din ha. Amo nang ireserba ang among mga gipanggunitan kay kami man ang gipasanginlan. Naman gani. Pero ako pangutana lagi na masangil man sila. Ngano ako may inyong paproblemahon nga sila may naipasangil. Sila pangutana silang ebidensya. Pero gobyerno maguta sir, ang ato ba sir ba kung atong mga tao sad kung pananglitan ba kanahon sa nato mga tao ba kung unsay itong mga lessons nga makuha ani no inana ba? Ang number one gyud ana attorney no. Ang number one ana dili ra ang LTO. Ako mismo naka-witness ko ana. Nga kanang naay checkpoint sa LTO, ultimo ang LTO operations, ligsan pa mangganig suway sa motor para makasibat. So kanang mga tao, angay unta nato pasabton, ang sayop, dili pwede mahimong sakto. Kana sir? Karon, parihana, ato na lang ibutang hypothetical, no? Ito hypothetical kay, sa Binisaya pa ba, ato nila ipamasin ni nga istorya. Butang talang pulis or LTO na gigukod. Lain ang gigukod. Karon ang gigukod kusog mo ginagdagan, di ba, attorney? Depende po siya makina, sir. Gipurso ang mas kusog ba ning ato mga makinas government kuan gyud manggugdanay. Imo ikumpara ang motor sa sakyanan sa LTO nga 12-14 anyos na nga mga sakyanan. Di na mahitabo nga ang motor mas kusog, mas hinay kaysa ato ang sakyanan. But anyway, ato lang sang pamasin ang istorya. Naigigukod ang LTO, for example, nga laing motor kay ni-evade sa checkpoint. Naamlay daghang motors dan. Karon kato mga motor nga way mga plaka, way mga rehistro, way mga lisensya. Pagkita nila to usa ka motor ni Haguros, nakadungog sila sa luyo nga naay nagwangwang. Unsa may reaction sa imong tan-aw? Aman nibat sa to sila apil. Dili pasabot nga sila ang subject sa LTO. Naigigukod lain, karon na disgrasya tong mga nanibat. Ang usa, nagbangga sila sa LTO. Sir, lahi ng istorya, sir, no? Okay lang pa na. Pero kini, sir ba? Pwede na siya po nga sitwasyon. Sir, sa lahi pa, sir ba? Kini ni ang atong mga sir ba? Kung matanaw na itong dashcam, sir, o ang ato, sir ba? Kini ni ang atong mga tao, sir, panalitan. May bawaan po na to, sir, kung nanahitabo karon nalabian sa atong pick-up, butan talang, dili yung pick-up yung nakabangga, dili yung nakadutdot, pero nalabian sa yung pick-up, sir ba? Nya walang tabanga, sir ba? Di ba lain po na, sir? Abogado, attorney, ikaw, abogado, ako di man ko abogado. Bugat mo gud ang pasangil. Una, doon ay nakabsan sa kinabuhi, no? Kana, dako kay na siya butang. Ang pasangil, nakabsan og kinabuhi, tungod sa atong mga tao. Moabot na sa korte, dili na siya ingon nga istorya-istorya na lang na. So, ang akong gibuhat is ako sang gisiguro nga ang amuang mga tao, kung manggani, hibaw mi unsay sakto og tinuod. Sa akong pagkahibaw sa pagkakaroon, ang akong gigunitan, ang report sa PNP ningon, self-accident. Kung dunay mo question ana, dunay mo challenge ni ana, atong tanaw niyang ebidensya kay chismis man na tanan sa pagkakaroon. Now, lahi ang ako ang pagsiguro nga kung mangganig dunay mga mo tumaw na development or ebidensya nga dili din na mao ang nahitabo. Tanaw na sad nato, duna by legal nga
footing ang amo ang ahensya ug amo mga tao. So pasensyahe lang ni o ginani ko motubag di man ko abogado. Sige sir, kaya kuan ko sa imong tinubagan sir. Okay lang sir, okay lang. Sa akong panglantaw, duha man ang importante diha. Una, walay bangga ang sakyanan. Ikaduha, ningon ng police report self-accident. Ang namasangil, namasin na sila. So, nganong ako mang ipasayon ang ilang pagpasangil nga wa man takibaw unsa gi ilang gigunitan. Sir, dili na to koreksyon na to mga tao sir, panalita makita itong CCTV dito nya ilang gibiyaan na. Ibutan ta lang, dili sila mo'y nakadasmag. Dili sila mo'y nakadutdot, sir. Pero nalabyan nila, sir. Wala nila timan na, sir. Di ba ito koreksyon lang itong mga tao na, sir? Una, sa LTO? Di man may first responder, di man may equip para mo render og emergency or first aid. Okay, sir. Mga disgrasya, sir, di man gina nato pagunitan. Kay simbakog maunsa. Pero dili ang imo mga tao sir may nagkatawag sa ambulansya sir o dili po nimo mga tao may nagkatawag sa pulis. Kana mo wa pa ko kibaw kay wa pa ko kakita og report anang bahina. Sa imong gigunitan nun sir ang police report sir o ganyong sakinan nga natanaw nimo. Kadit lang attorney, minawa lang ko. Sige sir. Ako ibalik kana nga istorya nakita ra ko na social media. Sige sir. Ikaduha, mo nang ang atong hipi sa operations atong gipasubay karon og unsay report anang adlaw kay sa tinuod lang gikan man kog central office gud gahapon kasi na ko'y leave kay na ako'y legal nga giatiman no sa tinuod lang na pa ko'y virtual hearing unta no nan kay naanam sa daghang kaso gipasaka sa ako as lain-laing mga kontra nako. Pero ang akong punto is sa pagkakaron mo pa na ako nahibawaan. Pero mas may ito bawaan po ni CCTV atong dashcam sir o atong makuha naraman na diya sir. Ang dashcam good una sa tanan ato pa ng subayon nga ang dashcam nga naka-attach diha nag-under anang puntuha. Nag-under gyud kay operation man sir. Wa sa takiba okay ang operation nato ang mandated nato attorney. Ipaklaro nimo ha. Ang mandated sa amo ang bodycam. So ang inyong kami atong iklaro sila kanang mga sakyanan sa LTO kanang mga pursot na to nga sakyanan doon na gyud dashcam. Walay LTO issued dashcam ang LTO Region 7. So kanang ato mga sakyanan nga manglurusay sir, sa parang gamito sa pursot walay dashcam. Walay LTO issued dashcam ang LTO 7. Sige sir. Okay sir, so ay lapas na to sung oras sir. Nya nakabasa na ko si mong tinubagan sir. Salamat kay sa panahon sir. Ato lang sang sabton. Laom kayo ang pasangil dunay nakabsan og kinabuhi. Mao gyud sir. I'm trying to be fair sa una maluoy ta sa pamilya sa biktima og manggani ng istorya asa dapita nagtubod. Doon na gyud namatay. Pero kangan gud nga naay namatay, unya gipasanginlan ang ato ang mga tao sa ahensya. Dili sad pwede magpataka tagtubag kay basin unyag maoray makaingon sa atong mga tao. Unfair pod sa ilaha. No? Ug kinsa may nagpasaka ng istoryaha anang sismisa. Burden of proof may mantas korte. Pero og atong itubag di mao sa media magamit mang korte. Sige sir. Pero mo request ang atong PNP sir, mo request sir nga mangayo og footage sa inyong dashcam sir, mohatag ka sir. Depende sa ilahang request og naa ba sila legal basis. Diba? Inabogaduhon na lang nato bisag di ta abogado. Sige sir. So dili ka mo imo sang tan-awon, imo sang questionon na by legal basis but kung mo request karon si Colonel Kadlaon diyan nimo nga mo provide ka og copy sa footage sa tos dashcam dili pa ka mo hatag. Una sa tanan, sila ang ipirma sa police report nga self-accident. But the investigation is ongoing pa man go sir. Mulagi. Ang initial report self-accident but ni follow man ang mga witnesses ang kuan sir, ang anak nga mao ni nahitabo. So ongoing ang investigation. Mangutana ko sir sa imong paghibaw, sa imong pag-interoga sa anak, dito siya sa hitabo? Wala siya dito sa hitabo sir, but doon ako na yung mga witnesses sir. Unsa man ang nakitaan sa witness, nagsunod sila sa sakyanan? Nagsunod ang sakyanan sa LTO, padung sa motor. Nagsunod sila sa sakyanan sa LTO. Mo'y sulti sir. Mo ilan nakuha nga mga report. Although under investigation pa na sir.
ongoing pang investigation. Sila sa sakyanan sa LTO, doon na gid na sila nakita. Ang ipangutana nila, nakakita ba mo nabanggaan sa LTO? Wala. Kana hinoon sir, posibleng wa kay umang kay pislong, pero ang posibilidad na sir nga gidot-dot gyud. Karon attorney, ikay drive og sakyanan, naiiring sa imong atubangan ni Hono og Kalit, ang nagsunod nimo ni Hono og Kalit na tuwad na matay. Kitsa may sadan, ikaw ang iring. Sige lang sir. Kaigo nimo, unsa ka kaigo niya? Sige lang sir. Ana lagi kay baka nga anong inana ko motubag sir. Una, wa man ko koy nakita good nga ebidensya. Nindot o to, ako kay bawa man kanako. Gahapon ay ni text nako. Sir, ngano maning imuhang public assistance dinhi aning opisina ha? Maningil man og inani nga bayad. Akong gipasusi, gipadalhan ako dito sa tao. Ini sulti, gipawitness ni hatag og testimony itong tawhana. Adiha, gitangtang ang tao, pailan og complaint. Kung punto is, okay. Sige lang, sir. Naamatay nagsunod. Huwag na siya ebidensya. Nakakita gid siya, doon na siya priba. Sultihi ko, kaya itong ritsog kihaon na itong mga tao. Lahi na siyang istorya, attorney, ha? Nakakita. Pero kanang hungihong, lami man na siya istoryahan, kaya harong mukusog ang ato ang programa, mudaghan mo, viral ang usa ka post. Pero, naktod ng istorya, ato sang hatagan og kaluoy ang nagserbisyos gobyerno, kaya ikaw bitaw dingon, public official ta, amis gobyerno. What about the people serving government nga nagpatuman sa balaod? Sir, ako kan tawgon og balik og ba, sir? Mao na isayop ang mga ni violate sa balaod. Ug wato siya na matay, wato siya na disgrasya, away balita. Normal ra day na nga pwede ka mo iskapo sa checkpoint kay na kay sayop. Normal ra day na mo sibat ka. Di ba? Pasabot atong butangan og konteksto ang istorya. Kada adlaw mo na among giatubang pero why ni balita ninyo nga ang LTO pirme lang sibatan og mga motor. Karon nga nadisgrasya ang motor nga nisibat, ang LTO na nasadaan. Sige sir. Kana ako lang tawgon og masig bali sir kay lapas sa tag 20 minuto sir. Niya na pa ko lang report nga dawaton. Okay lang sir, kay naminaw na to ron, init kay na imong transmitter, pinangga kay kasi mo paminaw. Ako ka tawgon balik na lang ba sir? Istorya lami man gyud paminawon. Lami gyud sir. Mao gina dili lang sa lami sir. Ang ato sir nga ako sir attorney. Ang public service ato himuon sir. Ang akong pasalig nimo attorney. Dunay magkapakita diha ebidensya. Ayaw nang chismis. Kay mahimo na lang chismison kada adlaw, wala tay mabuhat, sige lang tagsubay sa chismis. Kung mo cooperate ka sa imong dashcam sir, di gina chismis sir. Ha? Kung atong tanawon ang dashcam sa LTO para maklaro sir, dili na gina chismis. Basta lagi ang akong giingon nimo, ug unsay among gigunitan so sigurado mi nga walay sa ang ato ang mga tao. Sige. Self-accident may giingon. O base sa police report, atong gitanaw atong sakyanan, wala may bangga atong sakyanan. Sir, sa klaron to sa self-accident sa initial investigation, sir, ha? Initial ongoing pang investigation. Wa pa gani makuha ang CCTV footage. So, kanang report na self-accident, initial pa na. Atong pasagdan atong police nga muhimo sa ilang trabaho. Sige, sir. Okay, sir. Tama pa sa kong giingon, sir, gigukod kag pulis. Naakay pusil si mong luyo, nagmotor ka, gigukod kag pulis. Karon na disgrasya ka, namatay ka sa pulis. Sige, sir. Okay, sir. Maura lang to baga. Salamat kas paghatag panahon sa Diwa HP, sir, ha? Daghang salamat, maing buntag kanatong tanan o amping permi palihog. May buntag, sir. Amping. Okay. Moto si Kaindik makikilan, katawanan sa kayo. Di na lang kumuha na to. Ganda pa sa Aida. Asa man lang report dai? Gamay lang kay atong lang gi bahin-bahin atong oras may gala kay alas 9 kuan na ba da? Alas 9:20 na. Pero at least atong kuan ba na dashcam. So at least basa na nato tinubagan nga kuan gyud, no? So sige lang. Ipa-check tong mga CCTV dito, unya na mga witnesses ana gibuhaton kay kuan man. Sige lang, no? Moto iyang tubag sa mga higala pero dapat ay dugang kuan. Unsa man tong ilang report ni kasamang Aida day? Okay, gamay lang kay ato sang bahin-bahin atong oras mga higala kay na tawgon nato pod kay na turnover na ang hinabang nato ngadto sa katong tag-iyas baka mahigala nga nabali taon ang liog. Kamon lay mahibaw ha, sayo naman kato, wala ko mo argue niya kay simple ra kayo ang pagkuan ba? Makabantay na mo dayon nga nabay dashcam wa
chismis man na. Kung imong ipakita na dashcam, maklaro gyud to chismis bagdi. Kay kung panalitan wa sa dashcam ron nga, wa man layo, wa man dayon. Okay wa. Pero makita sa dashcam nga gidutan wa madas magi pero gidutan na mo'y natumban na matyan. Unya inyo pa yung gibiyaan. Dili man namo trabaho nga kwan. Dalaw tinubagan day. Di man namo trabaho nga mong kwan, di man may Diyos ko, my God, ang nursing student gani ni trabaho magani. Jesus Ginoo ko taw tinubagan ni kaindi. Pero sige lang, kanang wala na ko i-argue kay kanang kamong man naminaw ron mabuot nga naminaw kasabot na mo dayon. Bisa ako, dili ba abogado man ko. Pero nay man labyan ako din ha ron disgusya akong hunungan dayo eh. Ay, kapilan ako nagisultos kanya na nga makalabay gani mo din ha og dunay disgrasya hunungi taon ninyo. Good Samaritan ba? Good Samaritan. Pero tubagon ka kaindik pa to. Adi man na mo trabaho sa doktor ni nga kuan. Jesus Christ. Ako, di ilas ako mutiwa sa kuan karon kay napakoy nakalinya mo ko ng report. Dapas inday Aida to asa kuan. Na sila may turnover nga kinini ang donasyon sa baka. Ha? Nakalinya man ko niya, human, manghatag palutag bugas o suriso. Yan, nilapas na tag 20 minutos. Pero ako klaro na, kapilan ako nagisultis kanginan. Bisag kinsa na to. Dili ta mga medical kuan. Pero once dunay na disgrasya das daan babuin. Jesus Christ. Hunungin nyo, tabangi taon ninyo. Pero tubag ka indek, adi man na mga trabaho attorney kuan. My God. Mura kog wala na lang ko mo argue day kay klaro naman ang mga naminaw kasabot na dayon nga iya manggil kuan ba ato ba fair lang ta ba ato i-check ato mga tao kay basi makakuha tag leksyon bitaw day nga sa sunod na inana nga gukod labi nagtiguang na atong gukod ay lang yung palabi iyo kuan may baon mo na sa dashcam god og gi-bully ba kaninyo gukod diha karon namagay man nga naratolan namagay say nidagan kada checkpoint nga nayo ba nidagan checkpoint sadaan napoy nidagan na naratol ba ha. Para ba nang nagkaskalsada bitaw yung kalit ng silbato ng dagkong sa kinala, marot ka makurat? Pero ang tubag may galang kaindik, nakon mo stinubagan na to, wala lang kumukuan. Kamong mga tao na minaw na koron. Ako yun, sir, kung makita sa dashcam sir ba, niya gibiyaan na sir. Sa di ba na mo trabaho attorney, kay kuan man. Jesus Christ. Ako mo sultihan ha, kadtong nursing student, bitawin ko nga ugma. Ugma matuday? Ugma ang kuan, tagay ito niyo reward. Ako unang niingon anak, pagkakita na ko sa CCTV, kato nursing student pa to, si Kanyar pa mga ito, tagain yung reward ni. Ang ngayon, no? Dili man sa itong profesyon, dili man, bisakin sa ta, na itabangunon diha mga tao, mahigala, Jesus Christ. Good Samaritan sa tao, eh. Ha? Pero ang tubag ka, hindi siya, adi man na trabaho sa LTO attorney, nga, kuhan. So, sir, bida sir, ako, wala lang ko mo, kuhan mo, sir, no, kay bida, kana mura kog makatawa na lang ko sa kanang pagkatubag ba. Anyway, ang mga tao na minaw kasabot sila day. So no need niya imo bitong iduot pag yun og kanang kwan. Bisa ka ikaw boy kay DJ ka. Ikaw may kay DJ ka. Pero ingnon ta ka ha, ingnon ta mo. Dili ta medical personnel na makakita gani mo naay disgustas kadalanan. Labi nagwa pa ilain diha nga ni tabang ni taon. Ako nang istorya diri. Kapila ko nagbalik-balik des kanginan mahigala. Ayaw ninyo piyunga ang inyong mata. Ayaw niyo piyunga inyong mata. Second year student kadto si Angel Faith Ababat. Dili pag unsa ako ni unag ingon gyud niya. Bati ni nga balita ni ang mga higalay nang luglog og liog nga kwan, bati nga balita. But unsa may good news ani? Ni ay usa ka nursing student nga sa iyang pag-estudyante ni tabang siya. O man ay good Samaritan. Pero sa tubag ka indik, boy. Adi man na mo na trabaho attorney nga kuan. Sus, Ginoo ko. Sir, kadang dili lang ko mo komentaryo kung sa gani mo, sir, no? Pero pamalandungi ko no gamay itong imong pamahayag, sir. Ting kwarisma na nabaron, sir. Gusto niya bang ipa-impress niya bang nga kanang tubag sa siya bitaw ko? Nagwa na lang ko sakiin tinubagan kay bida. Pagka ang question simple kayo, na-i-dash ka mo, mula siya kalisod siya panubag. Wa na ba Inyong napapakinggan ang best
Best Radio Commentary Program ng 20th Cebu Archdiocesan Mass Media Awards. Straight to the point ni Attorney Rufil Fernandez Banyo.